Salamat sa privilege nga makashare sa akong life. Makashare sa gibuhat sa Ginoo diri sa pagdidian. And maka-encourage sa matagusan nato. Labi na sa mga alagad sa Ginoo, mga nagagunit og mga tao, mga celestial leaders, mga net leaders, mga net pastors, kanatong tanan nga mo pay pagsugod. Salamat sa Ginoo nga naanang ulan. Amen. Salamat sa privilege gihatag ni Bishop Early, murag nakulbaan ko kay murag ko balay-balayon na aragyod ko diri sa church. Aragyod ko diri gatuyok. Kuanjud ko kanang unsay ngalan ani for official use ra gyud ko. Pero salamat sa Ginoo nga naragyapon ko dire, pero ang akong audience lain lugar. Most of akong i-share this morning nahisgutan na kayo ni Pastor Jesser. Kasagara gyud na adire ko nga, oh Lord, usarami one heart. Praise God. No, specifically maghisgot ko ani nga area tungod kay samtang gi-assign ko ni Bishop Hurley, nagsik na gyud ko sa Ginoo. Sa di na halos na katulog. Pero I take it easy kay ingon ko, Lord, kabalo ko nga mohatag kag message. And this rings to my mind and heart. No worship, no rain. No worship, no rain. Nganong gi-impress ni sa Ginoo nako. Tungod kay mao ni ang akong experience. Nagsugod ko sa pinaka magsisimba sa Ginoo na luwas through television ministry. Dayon nakasulod sa Osaka Fellowship Center sa Osamis, sa Happy Church. Mo nang ang karatula na mo Happy Church kay daughter church ni sa Osamis. And then gi-brought up ko sa Ginoo diha sa area gyud sa worship. Diha ko niya giumol. Diha ko niya gi-raise up. Hantod niabot ko ani nga area sa akong kinabuhi. Ug daghan kaayo ang nahimong kaparty gyud nako kining pagsimba. Ug gusto akong ma-impart po ni sa inyo karon tungod kay naa di ay diri ang buhagay sa ulan ug naa po diri ang pagpabilin sa ulan. Siguro another term is intimacy with the Lord. But ako ning ikuanan is no worship, no rain. Kung mingon kag rain, sa lain pud nga area, it's abundance. No, kanang abundansya. Kung mingon kag rain spiritually means abundance. What is abundance? Extremely plentiful, over sufficient quantity or supply, overflowing fullness, abundance of the heart. To pa dagaya ang imong kasing-kasing, dagaya ang imong kinabuhi. Now nga naman nga importante man atubangan sa Dios ang pagsimba kaniya. Nga gihatagan man niya og dakong importansya ug pagtagad ang usa nga adunay pagpadayag ug pagsimba kaniya. Unsa di ay ang epekto nga mahitabo sa usa ka naluwas nga magsisimba sa Dios. Ug unsay gusto ipaabot sa usa ka tawo nga masimbahon sa Dios. Unsang klase sa ulan ang pagsimba. Mo na atong tan-awon karon. Siguro sa ato ang training sa G12, doon na tayo ang nga importante kaayo nato is usa ni mga devotional, no, Sunday service, training, cell group. This is part of us, no, ingon nga mga gitrain sa Ginoo for the ministry. But akong nakita nga para sa akong pagsugod, no, nga nasaka ko sa Ginoo, nakadawat ko mga langit nun nga panalangin sa Ginoo, nagsugod jud na diha sa area sa pagsimba. And dunay ulan din na. Number one rain in worship is rain of thanksgiving. Dili ko mo tuyok sa kinabuhi ni Maria. Tugod kay si Maria nakita nako ang mga
ang iyang kinabuhi, ang iyang attitude towards sa iyang relasyon sa iyang manuluwas nga mo sa Ginoong Hesus. Diya sa book of Luke chapter 7, 36 to 50, siguro nato, nabasa na ni nato, nga si Ginoong Hesus, nag-adto sa balay sa usa ka Parisiyo, tungod kay giinbitar siya sa pagpangaon. So miadto siya sa balay sa Parisiyo, ug nakigsalo kaniya. Ug niadtong lungsura, may babayeng daotag kinabuhi. Kinsay mo angkon nga sa kanya adto daotan yang kinabuhi? Wala siguro usa nato diri nga naluwas na nga nag-angkon nga wala ko nakaagian nga kinabuhi. Mao ni ang kinabuhi sa babaye, daotang kinabuhi. Siyang pagkadungog ni Jesus nagkaon dito sa balay sa Parisiyo. Miadto siya nagdala ko sa katibod nga alabastro puno sa pahumot. Samtang diya sa saluyo sa tiilan ni Jesus, unsa yang gibuhat? Misimba siya, mihilak siya, nahumod ang iyang mga luha, nahuluhumod sa mga luha ang tiil ni Jesus, o gipahiran pagyud niya sa iyang buhok. Gihaggan o gibubuan sa pahumot. Pagpakakita sa Parisiyo nga nagdapit kang Jesus, mingon siya siyang kaugalingon. Kanang doon na siya komentaryo. Kung tinuod pa nga propeta kining tawana, makailaunta siya kung kinsa kining bayhana. Nga mihikap kaniya, ug unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Apan si Jesus miingon, ug nindot kaayo ni siya nga, angay natong tan-awon sa atong kaugalingon. Ingon siya, Simon, aduna ako isulti kanimo. Si Simon mitubag. Sige, magtutudlo, sultihi ako. Mingon si Jesus, may duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulam og kwarta. Ang silang duha, dili jud kabayan. Gipapas na lang sa nagpahulam ang ilang mga utang. Karon kinsa man sa duha ang labaw nga nahigugma sa nagpahulam kanila. Mitubag si Simon, sa akong una-una, katong dakog utang, husto ang imong tubag, matod ni Jesus. Unya, milingi siya sa babayi, ug mingon kang Simon, nakita mo ba kining babayhana? Miani ako sa inyo, ug wala mo ako hatagig tubig, aron ihugas akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha, ug gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako, apan siya nagsigig halok sa akong mga tiil, sukad sa akong pag-abot. Wala mo dihugi og lanang akong ulo, apan iyang gidihugan og pahumot ang akong mga tiil. Busa sultihan ko ikaw nga ang daghan yang mga sala gipasaylo. Tungod niini dako ang gugma nga iyang gipakita. Apan kinsa katong gipasaylo sa jutay lamang nga mga sala, nagpakita og jutay usab nga pagigugma. Unya giingnan ni Jesus ang babaye, gipasaylo na ang imong mga sala. Ug ang uban nga dito sa kananan kapangutana sa ilang kaugalingon, kinsa ba kining tawana nga nagpasaylo man gani og mga sala. Apan miingon si Jesus sa babaye, ang imong pagtuo nagluwas kanimo pauli nga malinawon. Let's pray. Father, thank you for your anointing. Salamat Ginoo. Ang tuo tinuod nga pagsimba, Lord, muhatod og suod nga relasyon kauban nimo. And thank you, Lord, nga sadyang masuod mi nimo, ikaw magpahimutan sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong pulong, salamat sa imong paggamit nako this morning, Lord. We give you praise in Jesus' name. Amen. Kini di ay pagsimba. Usa di ay ni kamapadayunon nga tubag sa usa ka tawo nga naluwas sa sala. Kung kung mapadayunon, consistent nga response sa usa ka tawo nga nakabalo 100% nga ang iyang tanang sala gipasaylo na. Una-una sa Parisiyo, gamay ra ang sala nga napasaylo niya. Pero ang babayi miangkon sa dakong sala ug daghang sala nga iyang nahimo atubangan kang Ginoong Hesus. So ang response niya is pinaka-ultimate nga worship na hatag niya sa nagpasaylo kaniya. Sometimes maguna-huna ang usa nga naluwas nga gamay ra ang sala nga napasaylo sa iya. Mao na usahay ang response dili lalom nga pagsimba sa nagluwas kaniya. Mo nang wingon ko nimo karong buntaga,
Worship is expression of thanksgiving and love to the one who saved you. Kahibalo si Maria. Ako nga nagtindog dire. Kabalo ko. Dili ko kabayad. Sa mga sala na nahimo nako before I encounter Jesus. Ang si Mary, sorry kayo mo, Simon, mahimo kong emotional. Si Mary, kabalo siya. Unsa siya kadautan. Nganing ako naka-escort ko sa kong kagalingon. Bisan pa siguro tanang parte sa akong lawas. Tagud-taguron. Para maka-response ko sa gibuhat sa Diyos akong kinabuhi. Dili pa sa igo. And my ultimate response sa pasaylo, sa kaluwasan, sa ongoing pasaylo, sa pagpadayon, sa pagdawat sa Diyos nako is worship. Pagsimba. Kaya ang pagsimba, usa siya ka porma sa pagpasalamat, usa siya ka expression of love. Sa usa nga mi antos, mi bayad, puli sa iyang dapit, sa dautan niyang gibuhat, sa pag-antos, sa walay paglaom, sa wala pa si Jesus, may abot siyang kinabuhi. And because of Jesus na sinati, siguro ni Mary o ako, ang tibuok kagawasan sa sala, sa kasakit, sa pagdaog-daog sa yawa, ang epekto ni ini is continually or mapadayunon nga pagsimba ug pasinati sa pasaylo ug gugma sa Dios. Maybe not every day, but mapadayunon consistent nga pagsulod, pagsimba, pagtahod, pagrespeto, paghatag sa pinakataas nga pasidungog sa Dios nga nagluwas kanato. Ikson, ang epekto ni ini sa usa ka magsisimba. Ang epekto sa worshiper, usa ka magsisimba, mao ang ulan sa presensya sa Dios sa iyang personal nga kinabuhi. Ang epekto, balikon nako, ang intimacy sa usa ka magtutuo. It doesn't matter, pastor ba ka or naara ba ka dire nga kuan bago pa ka, no kana mo effect ang imong mapadayunon nga pagsulod sa presensya sa Dios, sa intimacy with the Lord, mo epekto ni sa kanang epekto ni sa presence sa Lord sa imong kinabuhi. Permi gani tang maulanan, presko ta. Binag-o ta. Cleanse ta. Every day we encounter, makasala ta, maka-encounter ta, kalisod sa kinabuhi, say maka-react ta, may mutang emotional. But when we enter into the presence of God, sa dihang mo, muhatag ta og pakigsuod sa Dios, pagsimba sa Dios, na ay paghinlo nga mahitabo ka na to. Kay kinahanglan gyud tag limpyo every day. Kinahanglan gyud tag mga ligo sa ulan sa Dios kada adlaw. Kung mahimo kada adlaw, mo epekto ni siya og pagpanalangin sa Dios nimo. Mo epekto ni siya pagkamalipayon nimo. Mo epekto ni siya nga makusgan ka spiritually, personally sa imong kinabuhi. Mo epekto ni og lahutay sa imong kinabuhi. Ikson pagsugod sa ministry di sa Pagadian, kami ra gyud pamilya. Ako, akong bana, akong 5 ka anak nga babae, we started a work sa among balay. We started to worship God sa sulod sa balay. And I started to give time with the Lord every afternoon. Devotional time. Intimacy with the Lord. Then ang Diyos nag-start og work sa akong life. Nga halos natuyok na ko ng Pagadian with my small jeep. Pagsuroy-suroy. Pagpangalag because I was driven by the love of God sa akong pakigsuod sa Ginoo. This started sa ministry sa Pagadian.
ug wala ko muundang ay continually ang akong kinabuhi. Wala ko masaligan kay ani ko sa pagadian, gipadala ko sa Ginoo diri with a clear voice, kaya akong gamiton diri sa pagadian, gipabali ko after 7 years na nagstay ko dito sa Osamis, nahimo kong dito ko nakabig, gipabali ko after 7 years to start a work here in Pagadian. Wala ko'y instructor training. I've never been gone to Bible school. Naka-train lang ko dito, nga uban sa mga pastor, mag-bautis mga pastor, uban ko. I-assign ko, musugot ko, obedient ko sa mga pastor. So, katong tanan nga nagyan ako, nahimo kong nakahimo paggamit ang Ginoo diri. But I credit sa akong pag-increase sa anointings paggamit sa Ginoo. I credit sa akong time spent with the Lord. Ug nakita nako, now, it's a form of everyday thanksgiving and love, expression of love nga to sa Ginoo. Ang tanang accomplishment niya sa personal na akong life, I credit ana sa gugma sa Ginoo nga nabuo niya sa akong kinabuhi. We need personal rain. Kinahanglan tag personal nga ulan sa atong kinabuhi. Kaya ang usa nga makapaulan nato everyday kung mahimo is our time with God. Labi ng mga pastor, dahang kay katubangon, dahang mga problema, no? Kung dili ta nakasuk sa rain, di ta nakasuk sa presence sa Ginoo. Kanang ang ministry is, makadako ang ministry, murag, there was time po gani nako bisan o ginanang akong time with the Lord. There's time sa akong kinabuhi nga, murag nakalantaw po ko sa akong kaugalingon nga ning abot na ang capacity sa church og 300. Mura na ko gipabati sa akong physical nga pagkatao nga di na ko kaya. Ngani bisan ningon ana ang akong kanang makasuod kauban sa Ginoo. Ming attempt gyud ko nga miikyas mga igsoon gikan sa 300 miikyas mo balhin ko dito sa yasaynan sa akong bana dito sa Dumaguete. Muabot sa kong kaugalingon ba nga, usahay di ay bisan gani og naata sa suod nga relasyon sa Ginoo. Muabot usahay nga makalantaw ta sa tong kaugalingon. But because of the time with the Lord nga akong spend igsoon, kabila mo unsay natabo, ulpak nami tanan, mga butang, ready nami. Muadto nami sa Dumaguete with my family. Biyaan na mo ang church. Giton over na. Magdespedida na. But because of intimacy, ng Diyos nagigsulti na ako. One word, gikan sa Bible. Ang pulong Jonah. Pag-ambak sa word nga Jonah sa akong heart, pirtig yun akong hilak. Pirtig na akong hilak. Lord, bisag pak na mi, bisag kung bana dito, separate me, I will stay. Dili ko Jonah, Ginoo. Dili ko Jonah, Lord. O kabalo ka after many years, kung sa'y naitabo, dumagit dito din. Naunsa? Unsa to ilang bagyo? Na Yolanda. Kabalo ka unsa game press, ug nato ka na Yolanda ka. Di ba si Jonah na Yolanda? Kung ako lang gitugutan akong kagalingon nga mailalom ko sa akong pagbati, and not seek the will of God, and be intimate with God, ang Diyos maka-istorya na to. Na Yolanda ko, nawala ang diliingon aning mahitabo. But praise God, because of worship, God. No rain, no worship, no rain. Siguro ang uban maguna-una, imagine ni mo karon. Ako baya isa I have 12 men and 12 women akong gidala. Pero ang pasalamat ko sa Ginoo, gamay kayo kong time sa ministry, but I have big time with the Lord, and the Lord is working sa sulod sa inyo. Unay pinakasekreto nga gusto sa Dios nga ipaabot sa mga magbubuhat sa Ginoo. Nga let's come to God, kanang mahimo tang mapasalamaton every kung masulod ko sa presensya sa Ginoo igsoon, di na ako makontain ang pagpasalamat kay di ko kalimot dis ako gikan.
Di ko kalimot giunsa sa Ginoo pag umol akong kinabuhi. Giunsa ko niya pag-usab, giunsa ko niya pag-deliver sa tanang mga sakit nga ni takboy sa akong lawas before ko na Christian. Doon ako'y cancer sa tutunlan igsoon. And sa dihang naluwas ko, my first healing mao akong throat. Kani akong tutunlan og karon gigamit pag-ayo sa Ginoo. So worship, no rain. Worship is a form of thanksgiving, form of love. Pag-express sa gugma. So si Mary, nag-express ayang ilabiyang gugma. Nasipningon ng parisyo. Sa mga bayanaw, kabalo si Jesus ana nga, dautan man ng tao, dauntan man ng babae, kung kabalo pa siya, diluntan niya tugutan. Patingon siya ang gamay, pasaylo, gamay og response. Ang dako og pasaylo, dako og response. Kumayon ko nimo karong buntaga, dili gamay ang pasaylo gatag sa Dios ta. Dako. It took Christ on the cross aron ta mahimong mapasaylo sa dakang sala o mapadayunong sala nga atong nabuhat gipayra na sa Dios. O ang atong tubag is to love God and be thankful to God sa atong personal na kinabuhi. Palakpakan nato ang Dios. Hallelujah. Kaduha, worship is a reign of God's presence diha sa atong panimalay o diri sa atong iglesia. Nagingon sa John chapter 12, 1 to 3, unom kaadlaw sa wala pang kasalugan sa pagsaylo, miadto sa Jesus sa Betania, diin nagpuyo si Lazaro nga gibanhaw niya. Nakikay silang panihapon alang kaniya, ug si Marta maoy nagsilbi samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kan Jesus. Unya si Maria may kuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga nga kalitro. Mahal kaayo kini ug hinimo gikan sa lunsay nardo. Gibuo niya kini sa tiil ni Jesus. Unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibulook balay nalukop sa kahumot sa pahumot. Kung ang tanang sakop sa pamilya nga naluwas, kung ang tibuok iglesia ni Ginoong Hesus magsimba nga nagakukod sa presensya sa Dios, naagyod ang ulan sa Dios. Kami sa mong balay, luwas na mitanan. Uban sa grasya sa Ginoo, akong 5 kanak, 4 ka masamong, duha sa kong masamong among tawag sa among primary is network pastors. Duha ang mga network pastors. Duha po ang akong network pastor nga babae. Then ang akong apo is one of the 12 po sa 144. Akong usa ka masamong 144. Natanan mi sa leadership. Sa among balay, ang devotional is part of us. Sa silong, sa diyang naapa kong anak, mag-una lang man silang ning tapon sa ilang bago nga balay, mag-una sila simba sa silong, ang pagsimba mo saka sa taas, mulukop ang pahumot sa tibok balay. Pagkahuman ako na po dito ga simba, worship, mo palihok sa presence sa Lord, sa sulod sa panimalay. Presence mo palihok sa Lord sa sulod sa iglesia. Ang presence ni Lord, importante yun kaayo. No, kanang, ang presensya sa Ginoo, mumove yun siya diha sa time o pagsimba. Namang yun gihapon tay, worship every day, pagbuhat nato sa kabubuton sa Ginoo is form of worship. But is physically, akong gikuan dire is time nga atong spend nga, doon na tayo intimacy ba, heart to heart, sa pag-ila o pagpaghigugma sa Ginoo. Dili mga igsoon para nako, dili kaayo dulot ang pagsimba kung dili magdagayday akong tibuok luha ug sipon. Ako'y pinaka-crying lady diri sa sulod sa church. One time na naog ko dito sa among 24/7 nga prayer. Wa ko'y laing gibuhat dito, siya ko gahilak. Saan ba yung gahilak niya? Gatubang sa... Sige lang kong hilak because crying is just rain to me nga nagkuan ba? Kanang naghatag ko pag... Dili ma-describe. Even to pray is ang prayer is nasalo sa the presence of God nga pupuno nimo.
Munang si Maria, samtang nag-worship siya, ang pahumot minglibot sa tibuok balay. Gusto ba kang imong putik balay mapuno sa presensya sa Diyos? Nindot kayong epekto, igsoon. Daghang kayo mi sa balay, maabot mig 12. But wala mi dito'y na ang gugma, na ang panagiusa, na ang pagsinabtanay, na ang kalibutan sa langit. Di po't pasabot nga walay misunderstanding, but na ang pailog, na ang because naaga ni ang kasuod nimo sa Ginoo. Muliwat jud ka. Kung pirmi kang nag-spend of time sa imong gisimba, muliwat jud ka. Pugnan jud ka. Naa jud ang the presence of God is kanang mightily mag-work sa imong kinabuhi. Ug samtang nagkuan ko, kung ang tanang magsisimba, tanang musulod diri. Tanang musulod sa atong kasimbahanan. Mo-connect lang sa Dios sa panahon sa pagsimba. Unsa kay mahitabo sa mga bisita nga manulod sa atong kasimbahanan. Usahay, mura siguro makuha ako nga ang pagka-late, usahay, pagpakita o gamay nga gugma. Walay pakialam. No? Bisan usahay maglantaw ko usahay ako mo'y makuan ba kanang ako mo'y makuan ba kung ngano nginaani man ang response sa uban no nga kabalo sila nga naluwas sila then how come nga ang among atong simba is 6 o'clock mangabot nag 6:30 simba nato alas 8 mangabot nag 8:30 pila na ang nakawat nila sa ilang pakigsuot sa Ginoo. Tama. Kaya ako magdagan man ko. Mayon gani ko sa ila. Sabado pa mga igsoon. Ready na akong bag. Na di akong panyo. Na akong tights. Na akong tanang butang. I'm ready. Kung may mo pa, mag-ilis ako daan sa gabi eh. Never ko na late igsoon. Mauna sila. Kangano man. I owe respect. I owe pagtawod kanang pagkahadlok nga balaan sa usa ka Dios nga bigugti sa iyang kinabuhi para maatagan og kinabuhi para ma-enjoy na ako ni nga life kani nga life igsoon is new life total good transformation dili oh no unsa ko akong kinabuhi sa una. Kung wala ko luwas sa Ginoo, dead ball na ko, impierno pag yun. Dead ball, impierno pag yun. Grasya yun sa Ginoo. Oh, my life today, every day. Sa usa ka Diyos na nahigugma pagayon ako. Midawat na ko, ug ingon ani iyang gibuhat na ko. Ingon ani iyang pagpamuhat sa iglesia. Because of one woman, one Mary, brought the presence of God sa palay diin naa siya. Makadala ka sa presensya sa Diyos once you are intimate with God personally. So, hello? O ginhawa daw tabi? Woo! Amen? Unang, kung ano man may ka-services, 3 services, grasya sa Ginoo. Kani nga population is our first service. Second service, mag-rest ko sa silong. Kaysa yung mga kayo, 5 o'clock doon, 6 o'clock ang simba. Pagawas na ako, nagsugod na, napay na naka, sa akong sulod, mingko. Sa akong sulod ba, parihanis, pariseyo. Murag dili mapasalamaton. Once a week nag-gather. Late-latean pa si Lord. Pero si Mary, si Lord, iyahang atensyon diha ang Lord. Gidaginot niya ang time niya makauban ang Diyos. Gihatag niya ang pinaka-best para kang Jesus. Imagine na tibuok balay nalukop sa pahumot, nalukop sa presensya ni Jesus. Ug ang mga tao dito nakasense sa presence ni Lord. Ikson! Daghang kayong mga bisita nga atong madala every Sunday.
Nagsugod kami sa Canwave na mo sa Chain Sunday. And last Sunday, we had 360 visitors. Ug nag-aim mi karong bulana maka 2,000 mi og visitor. But mag-unsa man ang bisita nga mosulod kung di nila mabati ug ma-sense ang presence ni Lord. Mura lang tagpiyang-piyang nga nagdala og mga tao. The most important sa sulod sa church, ang touch sa presence sa Ginoo sa mga tao nga naatoy relihiyon pero walay relasyon. Ug ang makahimo sa kalahian sa iglesia sa Dios is the presence of Jesus in the midst of us. Amen, Igsoon? Ang kalipay dili mahulagway. Sa mga tao nga magsisimba, kontento, makabati sa hikap sa Espiritu Santo. Ang tao nga naluwas, ang tanan nangalipay, mo resulta ang panagiusa, unity sa lawas sa Dios, mo resulta sa pagigugmaay sa matag usa. Ang rain sa balay, rain sa sulod sa church, mugawas na sa syudad, mugawas na sa atong barangay, mugawas na sa Pilipinas, and God can bring revival to this nation. Akong imagine, nag-devotion ka one time, Lord, unsa ka ang naitabo, Lord, no? Pila may ka-churches diri sa syudad sa Pagidian, sa dihang mo offer may worship nimo sa Sunday service, ko magpaulan man yun ka Ginoo sa imong presence. Ako nang imagine nga, time will come, Lord, na ang mga tao managa na sa sulod sa simbahan. O pasudla, maybe, kaya gusto ming mo experience, ana, gusto ming ma-feel ang presence ni Lord. Kung na mo experience sa inyong kasimbahanan, na na mga makaagi, then magsimbahan siya, mura mo kung nang limbawot ang ilang simbahan, and that's the presence of God. Sa diyan may muhilak, mudawat sa Ginoo, that's the presence of God. Kung mamotivate ta anak sa pagsimba, out of thanksgiving and love for the Lord. Mapadayunon, pagigugma. Remember, sa pader sa Jericho, napukan kini sa dihang nagmarcha sila sa pagsimba sa Ginoo. Daghang mga butang, mga tangtang sa atong kinabuhi, sa dihang muduol ta. Daghang mga matangtangang ugapo sa sulod sa church once the presence of God move sa sulod sa church. Sa atong mga panimalay. So ikaduha, worship brings the presence of God sa atong balay o sa atong iglesia. Ug number 1 ni ana, mao ang mga alagad sa Ginoo. Mga pastor, kitay maguna. Amen? 66 na ko, Igsoon, but I can still jump, dance, sabay. Tinindugay, Igsoon. Muwali ko 3 services, Igsoon. Praise and worship sa morning, 3 services. Salamat sa Ginoo, pag-abot sa balay, ang wala, magwali, nangatulog, ang gawali, nagtindog-tindog pa. Kung nangatulog lagi mo, nagwali mo 3 services. Ang nagwalig 3 services, nangugas pa kay mukaon. And that's, I credit that. Ako nang i-credit. Kaya naay strength, naay stamina, naay kuan. Amen? Tapi kay mong tapad, murag, nangadutlan na kita nila. Magsalig lang yun ta sa presensya sa Ginoo. Amen? Kaya ang presensya sa diyang mumuk, ang presensya sa Ginoo. Ang mahimo na to isa, ang mahimo sa Ginoo sa kalibo. Kaya di ko ka-imagine, Igsoon, nga ni Anbi, ni abot mi, nani kadaghan. Kunya, daghang mangutana, unsay imong sekreto? Unsay sekreto sa mga tao nga, aside from the system nga, salamat sa Ginoo kay paspas sama sa technology, ang G12 is conjured. Paspas jud ang pagdalag mga tao diya sa Ginoo. And we can trust our leaders. Ako ga-trust ko aning 24 network pastors nako. Kay kining mga tawhana, mga bayhana, mga magsisimba sa Ginoo. Walay mga hudas ana. Kay kung di magsisimba sa Ginoo, mahibalaan man yun.
Kay naa may rebellion sa sulod. Kay ma-check ka sa Ginoo once you are in the presence of God. Ma-check imong heart, ma-check imong mind, ma-check ka tanan. Pero baga ni kay ligo, manimaho ka, bisag ingnon kang baho ka, masuko ka. O makatrust ko sa ilaha. Kaning unsa kadaghan ang mga tao sa, I give glory sa ilang manggipang buhat. Ako, patsak lang ko sa presensya sa Ginoo. Maari ko, gamay na kaayo akong nabuhat. Mas dako silang nabuhat. Pero mas dako ang nabuhat sa Diyos, sa presensya sa Diyos, sa matag usa. Number 3 and the last. Worship is a lasting reign in our lives. Can't be taken from us. Guys, gutanan ni Jesus ganina nga. Ingon si Jesus, Mary, Mary, naguol ka sa daghan o gangawa sa daghang butang. Usara man unta ang gikinahanglan. Ang tanan may usara ang gikinahanglan. Unsa di ang gikinahanglan? Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Nakapili si Maria. Nakapili ba ka? Ay si Martha, di po na ito ikwan si Martha kay nagid po siya yun. Pero kung na ang presence sa Ginoo, stay in the presence of God. Ayaw pag kuri-kuri di na, naanagan ni praise and worship, napaka dito, nag-google pa ka. Nagtawag-tawag pa ka sa mong cellphone. Kung naanagani, take the time. Kasi ingon si Kwan, si Maria nakapili sa pinaka gikinahanglan. Og mauna ang pag-spend of time kauban niya. Igsoon, kung masimbahon ka sa Diyos, the presence of God, continuously mo ministeryo nimo. Continuously makapadayon paggamit nimo. Makapadayon sa pagkuhan nimo kanang daghang kayong imong ma-experience sa dihang ang presensya sa Ginoo nahimo nimong gihatagag bili, givalyo nimo. Walay makakuha ni ana gikan nimo. You invested it, nag-invest si Mary, ang nag-invest ni ana, mga orak pod ang makapahimulos ni ana. Amen? Dili ka maapektaran sa mga butang sa imong palibot. Tungod kay ang ulan sa presensya sa Dios kanunay nagministeryo kanimo. Mag-flow ka sa wisdom sa Ginoo. Mag-flow ka sa anointing sa Ginoo. And ready ka to meet this challenge. Kay namisteryuhan na ka sa presensya sa Dios. Mato pa ni Salmista David sa Psalms 23 verse 4 to 6 ingon siya. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok. Kay nag-uban ka man kanako. Ipanalipdan mo ako pinagi sa imong sungkod ug bunal. Iandaman mo ako pagkaon at ubangan sa akong mga kaaway. Idihugan mo glana ang akong ulo ug ipaawas mo ang akong kuba. Ang imong kaayo ug gugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Si David, anong gihingnan siya? Heart after God's heart because he loves the presence of God. Usa ka hari, pero ang iyahang bisyo mao ang pagduol sa presensya sa Diyos. Ang iyang kalipay mao ang pagsinati sa iyahang manluluwas. Daghang kayo ang mahimo sa usa na mahimong masimbahon sa Diyos. Dako kay mabuhat ang Diyos sa kinabuhi. You'll be stronger day by day. Mahimo kang makalahutay. Mahimo kang magamit na walay limite. And I credit that sa presence ni Lord. No worship, no rain. Worship
usa ka forma sa pagpasalamat. Ang pagsimba, pagkadagaya sa presensya sa Dios. Anang pagsimba, usa nga dili makuha gikan kanimo. Manindog ta mga igsoon. Glory to God in the highest. Glory forever. Amen. Glory to God in the highest. Glory forever. Amen. Glory to God in the highest. Glory forever. Amen. Glory to God in the highest. Glory belongs to Him. Glory to Salamat kayo, Lord. Gikan sa wala, Ginoo. You raise us up, Lord. Una ang ministry na mo, ikaw. Ministering to you, Lord, is the highest service to you. Sadyang magministeryo minimo, Lord. You can minister to us, O God. And we too can minister to your people, Lord. Salamat, Ginoo, sa pribileyo nga imong gipasa sa amuha. Ang mga anghel ra ang nagsimba nimo, Lord. Pasadyehang minaog ka. Itagaan mi nimong privilege nga makasimba ka nimo sa Espiritu kamaturan. Thank you, Lord, nga sadyang muduol mi nimo. Ang imong presensya di nimo ihikaw na mo. Thank you for that privilege, Lord. Maka-increase mi diha kanimo pinagi sa among pakigsuo diha kanimo. And this thing, Lord, dili makuha gikan namo. Your presence in our lives, Lord. Walay makakawat ani. Walay makapatay ani. Walay makailang ani. Because ang mga tao nga napuyan sa imong presensya, nakasinati sa imong presensya, nagdwell sa imong presensya, husgan malipayon, tubangan nimo. We honor you this morning, Lord. Thank you, Lord, for the session sa morning. Salamat sa daghang panalangin imong gibubo ka namo. Pinakahayes pakpak among ihatag nimo. Pinakahayes na pagsagit para kanimo. We give you praise. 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 A clap offering to the woman of God, Pastor Esterieta Aliman.